Sa nagkainit nga panagsangka sa NCAA Season 98 Men's Basketball, atong ilailahon ang usa sa mga basketball player gikan sa San Beda Red Lions kinsa usa ka proud Bisaya nga taga-Dakbayan sa Subo. Ato siyang ilailahon pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Another three! Yes! Timeout sa mga kapuso sa pagsugod pa lang sa NCAA Season 98 Men's Basketball sa miaging Sabado, dayag na ang kainit sa duwa tali sa mga tunghaan nga mibalik sa basketball court ug ang ilang dedikasyon aron malangkat ang kampyonato. Usa kanila ang San Beda Red Lions. Sa ilang team, adunay usa ka proud bisdak nga taga Barangay Bakayan, Dakbayan sa Subo nga mopakita usab sa iyang katako sa basketball. Siya si Gab Cometa, 22 anyos, ang point guard sa San Beda Red Lions. Matod sa 5'11" nga inay mo focus sa pagbahay sa basketball training, mas gitutukan niya karon ang mental preparation. Ang preparation na gid siguro namo karon is among pasensya ug among execution sa among sistema gid siguro. Kay murag insulto na gud kayo pagahitabo kay wala mi nasud og final four sa championship that time ba. Mas nahagit si Gab nga malangkat sa ilang team ang kampyonato sa karon nga season human sila mapakya sa championship sa milabayng season. Saad ni Gab sa grupo nga all-out 100% ang iyang ipakita nga performance karon nga season aron sure ball ang kadaugan sa mga Bisaya. Kauban si Clans Gabutin, Marco Giabella. Balitang Bisdak.